Unsa ni kadiada ay wa man ti kaunsa. Naunsa man ni mapamilyaha. Uy, taga-adlaw na jud mag-away ba? Wa jud kalinaw. Unsay wala unsa? Abi ni magwa ko kabalo? Nga nari kay anak sa lain babaye? Agoy na man di anak sa gawas ni tawhanan ni. Usay ni anak pataka ra man ka oy before ta nag-ipon nga ulitaw man ko. Patang istorya? Nay naging unsa ko? Nga nado kay anak? Bitawan na bitaw ko anak sa lain babae pero dugay naman kay tuwan. Awara? Napa kay padinay-dinay mutugan ra manday ka? Pasayloan na lang gud kuwan. Maayo kay ka ba? Makasustento ka sa imong anak sa gawas pero sa atong anak ako pa'y mangitag pamaagi. Pantog na sig-away kay di man pud mohatag sustento siyang anak. Usay ikaw perminti mangitag pamaagi. Nga permi magay ko mag-overtime sa trabaho? Overtime ka perme? Asa man imong sweldo? Tuhatanan sa anak nimong sa gawas? Ay malamang musustento ko ato kay ako atong anak. So, unsay mong bote pasabot? Wa kay responsibilidad sa atong anak? Usay wala, grabe mangin ako paningkamot para mabuhi lang mo. Unya inginaon ako nimo. Hoy, pag sure anay mo sustento. Wa man kay ko kadawat bisag piso? Oo. Kinsa na po ni bataan ni dako may kiglawas oh. Dali may tutumbalin ni Papa. Ayo. Nak. Pa. Nak. Galas daw. Mo na yang anak. Dakuan naman day kaayo. Nak pa. Matay. Ulang ra isa kasako sa isa ka adlaw na ba? Nakuha na ba ni mo runak? Kasi may kinaon ni mo, pigrulak. Papa, oy, humba man akong paborito. Bisag unsa nako kamalita sa akong bana. Pagkakita nako sa ilang duha, nihumok jud akong kasing-kasing. Uy, himala kay naluoy. Unya nak, usa may plano ni mo, nakalaag man lagi ka. Alangan pa, gipalayas mo kong mama kay hurot-hurot tong bugas dito. Nya, gusto ko siya kaya akong giluto, akong giihaw ang pato. Ay, mao ba nak? Han, diri na daw po akong anak. Unsa? Dere na nimo papuyon? Di man kay kakapalit og bugas para kanunon dere. Dungag-dungag pakagpakanon. Awa ragong lawas ana oh. Isa ka sakong bugas guro makauna na sa isa ka adlaw. Turang nagyaw-yaw na. Pero tama na mo madam. Kay kanang lawasan na ba murag dako jud kay nagkaon ba? Grabe po ka makadaog-daog sa kong anak kanoy. Nak, kuha imong bag, kay musulod ta. Pasagdi na imong stepmother, kay nga na dyan nagbaba. Tara. Napilya! Nak, sulod na. Mahurot lang gay natong konsumo dia. Bantay lang ka sa kuha. Hay, pauli na gid akong anak karon. Sure ko gigutom na gid to. Nganong nakulangan man eh. Naman tong pagkaon diri nawa naman. Ay, ikaw raman din nagkaon na namin. Magaling kang kupal ka.